Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Muna ayaw sa pugsa sa pag-utong niya. Kung sa masa ng panahon, imikalit man lang. Padamyan, yan ang ilit tubig ako nang ibalin sa plangkana. Yan sa ilabang karaw. Dali. Ang binang labagara, Jeff. Kaya basi mo gawas na nga kung apo. Dali. Ila, gawas naman lagi ang... Uy! Padamyan, may gawas ng bata. Dili ko magkatuo sa akong nakita. Ha? Yan naman ba? Bata man ang nasa pilahan ni Ate Muna. Padamyan, nga nung naibo mong kapagkakitain mo sa kong anak pa. Ganong ingo ni Ana ang itsura sa kong apo. Gano! Ama! Oh, Adonis. Nganong malipayon ka man? Ama, nigawas na nga mong anak ni Muna. Huwag kabutangan sa kong kalipay nga nakakita na ko sa akong anak. Malipayon kay ko, Ama. Liwat kay na ako ang akong anak, ang among anak ni Muna. Gidahig ko ikaw, Adonis. Congratulations. Aud sa man, babae ba o lalaki? Gwapasay mong anak ni Muna, uy. Puti ba gayo? Hain si Papa, Dong Jeff. Nanawag man tati. Natinga siya dihang nakakita siya siyang apo. Nakalitan na to si Papa te kay pwede mang putiya sa imong anak. Murag yang naligo sa harina. Aw, sobra pas ka puti sa harina kay puti manggit kay siya. Lipay kay ko, lipay kay ko nga. Nanak ko'y umangkon. Dali ko magkatuo sa akong nakita. Ang hitsura sa bata. Ang panit ug ang buhok sa anak ni Mona. Puti kayo. Ako kasi ang apo. Padamyan, Nganong nanaog ka man, ha? Nganong nanaog ka man, Mona? Bago ka rabang nanganak. okay raman ko pagod. Say okay. Kapwerte man ni mo nakasagit yung niutong ka. Sakit ba yan kuno ng mga anak? Sakit ang akong tiyan pa, sawa pa mo gawas ang bata. Pero sa dihang ni gawas na siya, nawa ra magkalit ang kasakit. Og murag nihaw ang akong tiyan kay wala may sod nga bata. Pa, wa ka ba malipay nga na anak kay apo? Pasaylo ako sa'yo na kung pagpanganak pa. Ayaw lagi apil sa imong kasuko si Amara. Amara? Opa, mao ka na ako ipanganiya. Amara. Naunsa mo to ganyang kadlaw na perte magusuga sa kilat ug dugdog. Nya, kalit lang bunlag ang kusog nga uwan. Bagyo naman to, Paiking. Si bagyo ba? Kung bagyo pa to ganyang kadlaw, nga ato namang lapit ang gibagyo. Dinilapita sa ato ang bagyo. Dinihira sa atong dapit ang nagbagyo, Papaiking? Oh, Nganong nahibaw mo pug ka nga dinihira sa ato ang nagbagyo? Ha? Ngano, Papaiking?
Pa, ngano bang nahibaw ka nga dinira sa ato nagbagyo? Ngano? Ay, dito magkos merkado ganiha kay palit kong bugas. Ya, perte mang ugahas yuta dito. Unsa? Lagi. O nangutana ko sa mga tao dito sa merkado. Matod nila nga, wa man nag-uwan dito ganihang kadlawon. Nangandoy magani ko sila nga, mag-uwan na kay perte ko nung inita. O di sila kagbatas ka init. Mo ba papaiking? Kay bulungan ko dana. Ang ato nang dapit ang gibagyo ganihang kadlawon? Nakabantay ko. Kusog ang uwan og kilat og dugdog sa dapit nila ni Mona. Ikaw na yung nagbugna niya to, Adonis? Dili ako, amin. Sa? Kikinsam di ay? Ang mga abyan. Abyan? Ang abyan ni Amara. Silang nagbugna sa bagyo. Ila kuno katong gibuhat. Kay ilang gi-welcome ang paggawas among anak ni Muna. Ah, si Katago na ng inyong anak. May abiyan siya? Oh, amin. Aron maoy mo proteksyon ni Amara sa mga tagayuta. Tungod kay dili sama kanila ang hitsura sa among anak ni Muna. Unsa man din hitsura sa bata, Adonis? Sama ka nato og hitsura si Amara, amin. Dong, nakaluto na ka? O, ti mo na. Kigutom na ka, ti. O sige, luto ni mo, Dong. Utan misaya og piniritong istate. Kay maumay, gipalit ni Papa Damian dito sa merkado. Magsukan na ka, ti. Aron makakaon na ka. Palihog ko, Dong. Salamat. Unsay imong tuyo nako, Adonis? Ama, may plano ko. Gusto na ko nga magparty kita din sa palasyo. Aron ipahibaw nako sa atong mga sakop nga may anak nako og amahan nako. Og ila na unyang makita ang anak kong prinsesa. Sige, Adonis. Buhato na to kanang imong plano. Kanusa? Salamat sa imong pagbantay sa akong anak, Dong. Samtang nagkaon ko. Nabusog na ka, ti mo na. Busog kaayo, Dong. Mayo na kang mutimpla sa utan, Dong, da? Oo, ngang. Ngayon akong magminyo, ti sa. Unsa? Ay, Dong, ayaw sa intahon, Dong. Uy, kay masukos papadamyan, ana. Nasuko magani siya dahil nibaw siya nga mabdus ko og... Way amahan. Dong Jeff. Kinsa mo sa ngamahan, ate, nga di masuko, nga sukad sa imong pagmabdos. Waman mo siya sulti, kinsa yaman sa bata. Nadlok magugong mahibaw siya, Dong. Kay sigurado magyug ko nga dili siya mutuo. Sulti na lang ko siya papadamyan, ate. Ayaw ka hadlok. Nikawas na bitaw ang imong anak. Dong Jeff. Abi na ng bata, Dong B. Nalingaw naman tagtabi noon, uy. Ayaw sa tig, naan ba kung magugos niya? Ate, ang imong anak, mong pinaka... Unsa? Unsay pinakaambot mo ipasabot, Dong? Pinakaputi! O pinakagwapa! O liwat na ako! Ha? Weh, gwapo day ka, Dong. Kayo! Daghan ganing naibong na ko sa tang eskwelahan. O, bitaw no, daghan bitaw. Pero dili mga babae, kung dili mga bayot. Pantay ka, anati. Oo. Pero ang pinaka sa tanan sa imong anak at mo na, mao nga siyong pinagkalahiyog itsura o pamanit ng atong dapit. Nga naman ang kita na umanan imong maayo si Amara, Dong. Di mo na. Si Mara ba? Mura siyag. Anak sa engkanto. Say anak sa engkanto. Ha? Wala, nadisipapan mati na to. Pos barang imong isulti siya. Wa kay nako maklaro dyan ha. Wa kay ko magabati unsay engkanto. Papadamyan!
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!